Sa pikas nga bahin, si Saldico mga higalawa na gyud gi-kanselar na ang iyang passport. Ani ang pag-announce mga higala, kini kong passport kung ma-cancel imong passport, di na kakalarga, di na kaka-abroad. Di na nakas Pilipinas, ang imong passport na kanselado, di na kaka adto sa gawa sa nasod. Now, kung panalitan ang imong tuakas gawa sa nasod, ang imong passport kanselado, di na kakalusot sa lain country. Ha? Kay mismo mga kagalaan ang pag-book pa lang nimo daan og airlines, pangayuan man kada kung sa passport nimo. Okay lang mag-book ka mga higalag eroplano within the Philippines lang. Di ka kinahanglan passport. But the moment nga mo gawas ka sa Pilipinas, bisag ari lang ka sa mga silingan nga mga nasod, bisan pag-book pa lang nimo dag eroplano, di ka dawaton og wa kay passport. Ha? Unya, inig-adto nimo sa panalitag na kay passport, dawaton ka, susihon pag na sa Bureau of Immigration, tatakan man na ang imong passport. Nga nigawas ka. Inig-abot po nimo dito sa country, kung asa ka nga nasod ni adto, moagi po ka sa immigration, tatakan po na dito ang imong passport. Nang tungwa kay passport, kung kasilado, unsa may tatakan. So, kini si Saldico, kung asa nga nasod ni siya karon, medyo limited na niyang mga liho karon. Pero wa ni i-cancel ni ang passport mahigala sa dihang okay pa siya. Sa dihang mi yagyag na siya karon mahigala, pinagi siya mga videos, kinsa na yung mga kawatan, cancel na niyang passport. Mo ni hitabo ron mga higala. So mahimong limited na diyan ang announcement mga kagilan pag-cancel sa passport ni Saldico. Ato sa paminahon kasamang names. Okay, go ahead names. Okay, audio. Sige ko no. Na ibinaba ng Sandigan Bayan ngayong ikasampu ng Disyembre 2025 at sa kautusan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kagawaran ng ugnayan panlabas ay kinansela na ang pasaporte ng dating Ako Bicol Party List Representative Elizalde Salcedo Co. Itong proseso ng pagkansela ay isinagawa ng kagawaran ngayong ikasampu ng Disyembre alas 5 ng hapon. Okay, sige, balik gamay. Balik. Alinsunod ko no mahigala sa kaso sa Sandigan Bayan. Okay, balik ka gamay kano names. Alinsunod sa resolusyon na ibinaba ng Sandigan Bayan ngayong ikasampu ng Disyembre 2025 at sa kautusan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kagawaran ng ugnayan panlabas ay kinansela na ang pasaporte ng dating Ako Bicol Party List Representative Elizalde Salcedo Co. Itong proseso ng pagkansela ay isinagawa ng kagawaran ngayong ikasampu ng Disyembre alas 5 ng hapon. Alinsunod. Okay. So, mo ito mahigala, no? Ang announcement, mga kagilaan, niining pagkansilar na sa passport mahigala ni Saldico. Unsa may implication ani? Kung asa nga nasod si Saldico, karon anha na siya mga higala. Di na siya makalusot pa sa laing nasod mga sukid di paminaw. Mao ni mahitabo, no? Kay kini man kong passport, mao ni mga higala ang konektado man eh. Konektado man ni tanan mga kagila. Labi na karon internet na taday. Na naman na tanan. So, og cancel imong passport, nakakonect na dito sa ubang mga lugar. Muna nga, abot nimo nga to sa usa ka country, pagtugpan mo sa aeroplano, moadto ka sa ilang Bureau of Immigration. Tatakan po na imong passport dito. Tan-awon imong passport, unya, nananay note dito mahigala sa Bureau of Immigration dito nga ang imong passport kasilado na sayon kang dakpon. Diyan ka sa airport padakpan. Straight to the point. O na ron nga medyo mo gamay na ang kalibutan ng Saldico mahigala.